Ika-13 nga kapitulo, sa libro nga, Patriarka ug sa mga manalagna. Ang sulay sa pagtuo. Kining kapituluha gibase sa Henesis kapitulo 16, kapitulo 17, bersikulo 18 taman 20, kapitulo 21, bersikulo 1 taman 14, o kapitulo 22, bersikulo 1 taman 19. Gidawat ni Abraham nga walay pangutana ang saad mahitungod sa usa ka anak nga lalaki, apan wala siya maghulat sa Dios nga matuman sa iyang pulong diha sa iyang kaugalingong panahon ug paagi. Gitugot ang usa ka paglangan, aron sa pagsulay sa iyang pagtuo diha sa gahom sa Dios. Apan napakya siya sa pag-agwanta sa pagsulay. Sa paghunahuna nga dili mahimo nga manganak pa siya diha sa iyang katigulangon, misugyot si Sara. Ingon nga usa ka plano nga pinaagi niini ang Dios non nga katuyoan tingali matuman, nga ang usa sa iyang mga sulugong babaye, pagakuha o ni Abraham ingon nga ikaduhang asawa niya. Ang pagbaton og daghang asawa hilabihan nga pagkailap sa pagkaagi nga daw gibati sa kadaghanan nga dili sala, apan kini sa gihapon, usa ka paglapas sa kasugoan sa Dios, og makamatay sa kabalaan og sa kalinaw sa relasyon sa pamilya. Ang kaminyo o ni Abraham nga to kang Agar misangput sa dautan, dili lamang nganha sa iyang kaugalingon nga panimalay, kundili nga to pa sa umalabot nga mga kaliwatan. Ingon nga naulog-ulogan sa kadungganan sa iyang bag-ong katungdanan ingon nga asawa ni Abraham, og malaungon nga mahimong inahan sa dako kaayo nga nasud nga manaog gikan kanya. Si Agar nahimong mapahitas on og mapagarbuhon, og gitagad ang iyang agalon nga babayi uban sa pagtamay. Ang balusanay nga mga pangabugho nakatugaw sa kalinaw sa kaniadtong malipayon nga puloy-anan. Sa napugos sa pagpatalinghog sa mga mulo sa duruha, napakyas ang pagpaningkamot ni Abraham sa pagpahiuli sa panagkauyon. Bisan tuod nga iya kadto nga mainitong pakiluoy ni Sara nga ipaasawa si Agar, karon iyang gihasul si Abraham ingon nga mao ang sad-an. Siya nagtinguha sa pagpapahawa ang iyang kaatbang, apan nagdumili si Abraham sa pagtugot niini, kay si Agar mao ang mahimong inahan sa iyang anak, samtang siya sa dakong kawili naglaom, nga kini mao ang anak sa saad. Tungod kay si Agar sulogoon man ni Sara, gitugyan ni Abraham ang pagmando kaniya ngadto sa iyang agalon nga babaye. Ang mapahitas on nga espiritu ni Agar wala makaagwanta sa kabangis nga nahagit sa iyang pagkamayubiton. Sa diha nga si Sara naghatag og kasakit sa pagtagad, si Agar mikalagiw siya gikan sa iyang atubangan. Mipaingon siya ngato sa usa ka kamingawan, og samtang siya mipahulay tapad sa usa ka tuburan, nag-inusara og walay higala, ang usa ka manulonda ni Jehova, sa tawhanon nga panagway, mitunghang ngadto kanya. Sa gisangpit siya sa pag-ingon, Agar, ulipon ni Saray, aron sa pagpahinumdum kanya sa iyang kadungganan ug sa iyang katungdanan, ang manulonda nagmando kanya sa pag-ingon, bumalik ka sa imong agalon nga babaye, ug magpaubos ka sa ilalom sa iyang mga kamot. Apan uban niini nga pagbadlong dihay gisagol nga mga pulong sa paglipay. Gipatalinghugan ni Jehova ang imong kagulanan. Padaghanon ko gayud ang imong kaliwatan, nga kini dili arang maihap tungod sa gidaghanon. Og ingon nga dumalayon nga pagpahinumdum sa iyang kaluoy, gimandoan siya sa pagtawag sa iyang anak nga Ismael, nga nagkahulugan, ang Dios nagapatalinghog. Sa diha nga si Abraham hapit na moabot sa usa ka gatos ka tuig ang panuigon, ang saad mahitungod sa usa ka anak nga lalaki gisubli nga to kanya, uban sa pasalig nga ang umalabot nga manununod mao ang anak ni Sara. Apan si Abraham wala gihapon makasabot sa saad. Diha-diha, ang iyang hunahuna na paingon nga to kang Ismael, nga nagagunit sa pagtuo nga pinaagi kanya ang maluloy-ong katuyoan sa Dios mga tuman. Sa iyang gugma sa iyang anak, siya nakasinggit, o hinaot unta nga si Ismael mabuhi sa atubangan mo. Gihatag pag-usab ang saad sa mga pulong nga dili nagayud sa ipon pagsabot, si Sara nga imong asawa, magaanak siya og usa ka anak nga lalaki, og pagahinganlan mo ang iyang ngalan si Isaac, og pagatukuron ko ang akong pakigsaad uban kanya.
Apan ang Dios wala magpasagad sa pag-ampo sa amahan. Ug mahitungod usab kang Ismael, ikaw gipatalinghugan ko, tan-awa, siya gipanalanginan ko og pagabuhaton ko kanya ang usa ka dakong nasud. Ang pagkatawo ni Isaac, nga tapos sa usa ka hataas nga pagpaabot, nga nagdala sa katumanan sa ilang labing mahal nga mga paglaom, nagpuno sa kalipay diha sa mga balong-balong ni Abraham ug ni Sarah. Apan alang kang Agar, ang maong hitabo mao ang nakahugno sa gihinugon niya nga pangandoy. Si Ismael, nga karon usa na kabatan-on, ginaila diha sa kampo nga mao ang sumusunod kang Abraham nga mga bahandi, ug manununod sa mga panalangin nga gisaad ngadto sa iyang mga kaliwat. Karon, sakalit lamang siya gipadaplin, ug diha sa ilang pagkapakyas, ang inahan ug ang anak nagdumot sa anak ni Sarah. Ang kalipay sa kadaghanan nakapadako sa ilang pangabugho, hangtod nga si Ismael sa dayag nangaha sa pagyubit sa manununod sa saad sa Dios. Sa nakita ni Sarah nga ang kang Ismael nga magubuton nga taras nga maoy hinungdan sa walay puas nga panagbangi, siya midangop nga to kang Abraham, ug nagsugyot nga si Agar og si Ismael papahawaon diha sa kampo. Nakalitan sa kaguol si Abraham. Unsaon niya sa pagpapahawa si Ismael nga iyang anak, kinsa gihigugma pa niya pag-ayo. Diha sa iyang kalibog, nangamuyo siya sa Dios nung diya. Pinaagi sa usa ka balaan nga manulonda, si Jehova nagmando kang Abraham sa pagtugot sa tinguha ni Sarah. Ang iyang gugma alang kang Ismael, o kang Agar dili mahimo nga maoy makababag sa dalan. Kay niini lamang siya makapasig uli sa panagkauyon og sa kalipay sa iyang pamilya. Ug ang manulonda naghatag kanya og makahumpay nga saad nga bisan si Ismael mahimulag gikan sa puloy-anan sa iyang amahan, si Ismael dili biyaan sa Dios, pagaampingan ang iyang kinabuhi, ug siya mahimong amahan sa usa ka dakong nasud. Mituman si Abraham sa pulong sa manulonda, apan dili kadto nga walay mapait nga pag-antos. Mabugat ang kasing-kasing sa amahan uban sa wala malitok nga kasubo samtang iyang gipapahawa si Agar, ug ang iyang anak. Ang pahimangno nga gihatag ngadto kang Abraham, mahitungod sa pagkabalaan sa relasyon sa kaminyoon, maoy nahimong usa ka leksyon alang sa tanang mga katuigan. Kini nagpahayag nga ang mga katungod og ang kalipay niini nga relasyon kinahanglan pagabantayan pag-ayo, bisan sa dako nga sakripisyo. Si Sarah mao lamang ang tinuod nga asawa ni Abraham. Ang iyang mga katungod ingon nga usa ka asawa og inahan, dili ikabahin ni bisan kinsa. Gitahod niya ang iyang bana, og niini ginapaila siya diha sa Bag-ong Testamento ingon nga usa ka takos nga sulundan. Apan wala siya'y gusto nga ang mga pagbati ni Abraham, igahatag ngadto sa uban, og si Jehova wala magbadlong kanya sa iyang pagpapahawa sa iyang karibal. Silang duha, si Abraham og si Sarah wala mosalig sa gahom sa Dios, og mao kini ang sayop nga misangput ngadto sa kaminyoon kang Agar. Gitawag sa Dios si Abraham nga mahimong amahan sa mga matinumanon, og ang iyang kinabuhi mao ang magatindog ingon nga usa ka panig-ingnan sa pagtuo alang sa magasunod nga mga kaliwatan. Apan ang iyang pagtuo wala mahingpit. Iyang gipakita, ang walay pagsalig sa Dios diha sa paglimod sa kamatuoran nga si Sarah iyang asawa, og diha usab sa iyang pagpangasawa kang Agar. Aron siya makaabot sa kinatasan nga sumbanan, gipaagi siya sa Dios sa lain pa nga pagsulay, ang labing suod nga pag-antos nga maeksperiensyahan sa tawo. Diha sa usa ka pananawon sa kagabhion, gimandoan siya nga paadtuon sa yuta sa Moria, og didto ihalad niya ang iyang anak ingon nga usa ka halad nga sinunog didto sa ibabaw sa usa ka bukid nga ipakita kanya. Sa panahon sa pagdawat ni Abraham niini nga sugo, nakaabot na ang iyang panuigon og 120 ka tuig. Giila na siya nga usa ka tigulang nga tawo sa iyang kaliwatan. Sa batan-on pa siya, si Abraham usa ka lig-on sa paglahutay sa mga kalisod, apan karon ang kadasig sa iyang pagkabatan-on ning agi na. Ang usa nga anaa sa kalagsik sa iyang pagkalalaki mahimo nga motagbo sa mga kalisdanan, og sa mga kagul-anan uban ang kaisog nga maoy hinungdan sa pagkalusno sa kasing-kasing sa ulahing mga adlaw sa kinabuhi, sa diha nga ang iyang mga tiil magasapinday na paingon sa lubnganan.
Apan gireserba sa Dios ang iyang katapusan, ang labing masulayong pagsulay alang kang Abraham, hangtod nga ang lulan sa mga katuigan mabugat na sa ibabaw niya, og siya nangandoy na alang sa pahulay gikan sa kahingawa og gikan sa trabaho. Nagapuyo ang patriarka didto sa Beersheba, nga gilibutan sa kalambuan og sa kadungganan. Dato siya kaayo, ug gipasidunggan siya sa mga hari sa yuta ingon nga usa ka gamhanan nga prinsipe. Ang linibo sa mga karnero og sa mga baka ang naglukop sa mga kapatagan nga naghayad ngadto sa unahan sa iyang kampo. Diha sa usa ka kilid mao ang mga balong-balong sa iyang mga katabang, ang puloy-anan sa ginatos sa matinumanong mga sulugoon. Ang anak sa saad nagtubo sa pagkadakong tao diha sa iyang kiliran. Ang langit daw nagpurong-purong uban sa iyang panalangin sa usa ka kinabuhi sa sakripisyo diha sa mapailubon nga pag-antos mahitungod sa paglaom nga gilangan. Diha sa pagkamasinulondon sa pagtuo, gibiyaan ni Abraham ang iyang yutang na tawhan, nagpahilayo gikan sa mga ginikanan og sa puloy-anan sa iyang mga kabanayan. Siya naglaroy-laroy sama sa usa ka dumuluong diha sa yuta nga iyang panulundon. Naghulat siya og dugay nga panahon alang sa pagkahimugso sa gisaad nga manununod. Diha sa sugo sa Dios, iyang gipapahawa ang iyang anak nga si Ismael. Ug karon, sa diha nga ang bata nga sa dugay ng panahon ginahandom nagsulod na sa pag-ulitaw, og ang patriarka daw nakaila sa katumanan sa iyang mga paglaom, ang usa ka pagsulay nga dako pa kaayo kaysa tanang uban nga mga pagsulay diha sa iyang atubangan miabot. Ang sugo nga gipahayag sa mga pulong nga nakakumot sa kasing-kasing sa amahan mao kini. Kuhaon mo karon ang imong anak nga bugtong, nga imong pinalangga nga mao si Isaac, ug ihalad mo siya isip halad nga sinunog. Si Isaac mao ang kahayag sa iyang puloy-anan, ang kalipay sa iyang katigulangon, labaw sa tanan, siya mao ang manununod sa sinaad nga panalangin. Ang pagkawala sa maong usa ka anak pinaagi sa aksidente, o sa sakit maoy makapagisi sa kasing-kasing sa mawilihon nga amahan. Kini makapayuko sa puti na og ulo tungod sa kaguol, apan siya gisugo sa pag-ula sa dugo sa maong anak pinaagi sa iyang kaugalingon nga kamot. Alang kanya, kini daw usa ka makahaladlok nga butang nga dili mahimo. Nag-atang si Satanas aron sa pagsugyot nga nalingla tingali siya tungod kay ang Dios nung sugo nag-ingon man nga, dili ka magpatay, og ang Dios dili magkinahanglan sa butang nga iyang gidili kaniadto. Sa iyang paggula sa iyang balong-balong, mihangad si Abraham ngadto sa malinaw nga kahayag sa mga langit nga walay panganod, og nahinumdum sa saad nga gihimo duolan na sa kalim-an ka tuig nga ning labay, nga ang iyang kaliwat mahimong dili na maihap sama sa mga bituon. Kung kining maong saad pagatumanon pinaagi kang Isaac, dili mahimo nga siya pagapatyon. Natintal si Abraham sa pagtuo nga tingali siya na ilalom sa usa ka limbong. Og diha sa iyang pagduha-duha, ug kaguol siya mihapa ngadto sa yuta ug nag-ampo sa pag-ampo nga wala niya mabuhat kaniadto, alang sa pagpanghimatuod sa sugo kung iya bagayud buhaton kining makalilisang nga katungdanan. Iyang nahinumduman ang mga manulunda nga gipadala sa pagpadayag nganha kanya sa katuyoan sa Dios sa paglaglag sa Sodoma, ug kinsa mao ang nagdala kanya sa saad mahitungod kang Isaac, ug unya miadto siya sa dapit diin sa daghang mga higayon iyang gihibalag ang langitnong mga mensahero, nga nagalaom nga ihibalag gihapon niya sila, aron sa pagdawat og dugang pangapahimangno, apan walay usa ang mianhi aron sa paghumpay kanya. Ang kangitngit daw magapukan kanya, apan ang sugo sa Dios nagabagting diha sa iyang mga igdulungog nga nag-ingon, kuhaon mo karon ang imong anak, ang imong bugtong anak nga si Isaac nga imong pinalangga. Kinahanglan ang maong sugo pagatumanon, ug siya wala mangahas sa paglangan. Ang adlaw hapit na musubang, ug kinahanglan mulakaw na siya. Sa iyang pagbalik ngadto sa iyang balong-balong, miadto siya sa dapit diin si Isaac naghigda nga natulog sa hinanok sa pagkabatan-on og sa pagkainosente. Sa usa ka gutlo ang amahan mitutok sa minahal nga nawong sa iyang anak, unya sa nagakurog molingyo siya. Ning adto siya sa kiliran ni Sara, nga natulog usab. Iya ba kahasyang pukawon aron sa makausap pa, makagakos siya sa iyang anak.
Iya ba kahangtug-anan siya sa gikinahanglan sa Dios? Nangandoy siya sa pagwagtang salulan sa iyang kasing-kasing nganha kanya, ug makig-ambit kanya ni ining makalilisang nga kapangakuhan. Apan napugnan siya sa kahadlok nga mababagan siya sa ipatuman kanya sa Dios. Si Isaac mao ang kalipay sa inahan, ug iyang garbo, ang iyang kinabuhi na hukot diha kanya, ug ang gugma sa inahan mauunya ang magdumili sa paghalad. Sa katapusan, gipukaw ni Abraham ang iyang anak, nga nagsulti kanya sa sugo sa Dios sa paghimo og halad didto sa halayo nga bukid. Kini nga pagpukaw ni Isaac wala makapakurat niya tungod kay kanunay man siya nga nag-uban sa iyang amahan sa pagsimba sa pipila ka mga halaran nga nagtimaan sa iyang mga paglakaw-lakaw. Ang mga pangandam alang sa panaw dalira nga nahuman. Naandam na ang sugnod o gikarga kini sa asno, ug uban sa duha ka mga sulogong lalaki nang gikan sila. Nagtapad og panlakaw ang amahan og anak diha sa kahilom. Ang patriarka nga nagpalandong sa iyang mabugat nga tinaguan wala makaako sa pagsulti. Ang iyang mga hunahuna diha sa mapagarbohon og mawilihon nga inahan, og sa adlaw nga siya mahibalik ngadto kanya nga siya na lang. Nasayod siya pag-ayo nga ang kutsilyo mulagbas sa iyang kasing-kasing sa diha nga kini maoy mokuha sa kinabuhi sa iyang anak. Kadtong adlaw, mao ang labing dugay nga adlaw nga nahitabo kay Abraham, og kini hinay nga nag-aginod ngadto sa katumanan. Samtang ang iyang anak ug ang batan-ong mga lalaki na nga tulog, gigahin niya ang gabi diha sa pag-ampo, nga nagalaom gihapon nga may mga langitnong mensahero nga moanha kanya sa pag-ingon nga igo na ang pagsulay, nga ang batan-on makapauli sa iyang inahan nga wala maunsa. Apan walay hinabang nga miabot sa gisakit niyang kalag. Diha pay laing dugay nga adlaw, lain pang gabi sa pagpaubos og sa pag-ampo, samtang kanunay nga nagabagting sa iyang dalunggan ang sugo nga maoy makapahimo niya nga walay anak. Diha si Satanas sa duol aron sa paghonghong sa mga pagduha-duha, og sa dili pagtuo, apang gisuklan ni Abraham ang iyang mga sugyot. Samtang hapit na sila musugod sa ilang ikatulo nga adlaw sa ilang panaw, ang patriarka, nga nagtan-aw paingon sa amihanan. Nakakita sa gisaad nga ilhanan, sa usa ka panganod sa himaya, nga nagpaanod-anod sa ibabaw sa bukid sa Moria. Ug iyang nahibaluan nga ang tingog nga nakigsulti kanya nagagikan sa langit. Bisan ni adtong tungura wala siya magbagulbol batok sa Dios, kundili nagpalig-on sa iyang kalagpinaagi sa pagpalandong sa mga katinoan sa pagkamaayo og sa pagkamatinumanon sa Dios. Kining anak nga lalaki gihatag nga wala damha, og siya nga maoy naghatag ni ining bililonggasa, wala bay katungod sa pagbakwi sa iyang kaugalingon. Unya gisubli sa pagtuo ang saad nga nagaingon, gikan kang Isaac pagatawagon ang imong mga kaliwat, ang usa ka kaliwat nga dili maihap sama sa mga lugas sa balas sa ibabaw sa baybayon. Si Isaac maoy usa ka bata nga milagro, ug dili ba ang gahom nga naghatag kanya og kinabuhi makapahiuli niini. Sa iyang paglantaw luyo sa mga butang nga makita, nasabtan ni Abraham ang Dios nung pulong nga nagaingon, iyang giisip nga ang Dios arang makabanhaw sa mga tao gikan sa mga patay. Hebrewhanon Kapitulo 11, versikulo 19. Apan walay bisan kinsa kundili ang Dios lamang ang nakasabot kung unsa ka dako sa sakripisyo sa amahan diha sa pagtugyan sa iyang anak nga lalaki ngadto sa kamatayon. Si Abraham nagtinguha nga walay bisan kinsa kundili ang Dios lamang ang magasaksi ni adtong talan-awon sa pagbulagay. Iyang gimandoan ang iyang mga sulugoon sa pagpabilin didto sa luyo, nga nag-ingon, ako og ang bata mo adto kami didto, og kami mo simba, og kami mamalik kaninyo. Gipasan ang kahoy ni Isaac, siya nga maoy igahalad, ang amahan maoy nagdala sa kutsilyo, ug sa kalayo, ug nagkuyog sila sa pagsakapaingon sa tumoy sa bukid, samtang ang batan-on nagakahibolong sa hilom kung asa kahangatorila o panon, kung sa diin ang ighahalad magagikan. Sa katapusan siya misulti, amahan ko, aniya karon ang kalayo og ang sugnod, apan hain man ang nating karnero nga himuong halad nga sinunog. O, daw unsa nga pagsulay kini? Daw unsa nga ang parayegong mga pulong, amahan ko, nakalagbas sa kasing-kasing ni Abraham. Dili sa
sa pagkakaron, wala pa siya nakabaton sa kadasig sa pagsulti, sa tinuod nga rason. Anak ko, siya miingon, ang Dios sa iyang kaugalingon magatagana sa nating karnero alang sa usa ka halad nga sinunog. Didto sa natudlo nga dapit ilang gitukod ang halaran, og gipahiluna ang kahoy sa ibabaw niini. Unya, sa nagakurog nga tingog, gitug-an ni Abraham ngadto sa iyang anak ang Dios nung mensahe. Uban sa kalisang og sa kahikurat, nahibaloan ni Isaac ang iyang pagadangatan. Apan wala siya magpakita og pagsukol. Makahimo unta siya sa paglikay sa iyang dadangatan, kung mipili pa siya sa paghimo niini. Ang tigulang nga napun-an sa kaguol, og naluya sa pagpakigbugno ni adtong tulo ka makalilisang nga mga adlaw, dili makatugbang sa kabubuton sa kusganon nga batan-on. Apan si Isaac na bansay sukad pa sa iyang pagkabata sa andam ug masaligong pagkamasinulondon, og sa diha nga ang katuyoan sa Dios gibukas sa iyang atubangan, mitugyan siya sa kinabubuton nga pagpasakop. Magaambit siya sa pagtuo ni Abraham, og siya nagbati nga siya gipasidunggan sa paghatag sa iyang kinabuhi ingon nga usa ka halad ngadto sa Dios. Sa malumo, iyang gipaninguha ang pagpagaan sa kaguol sa amahan, og gipadasig niya ang mga kamot nga wala nay kusog sa pagbugkos sa mga pisi nga naghigot kaniya ngadto sa halaran. Og karon gilitok ang katapusang mga pulong sa gugma, gipaagay ang katapusang mga luha, ug gihimo ang katapusang pagginaksanay. Karon sa gibayaw na sa amahan ang kutsilyo aron sa pagpatay sa iyang anak, sakalit gipugnan ang iyang bukton. Ang usa ka manulonda sa Dios nagtawag sa patriarka gikan sa langit nga nag-ingon, Abraham, Abraham. Sa madali siya nagtubag, ani ako. Og ang tingog na dungog pag-usab nga nag-ingon, dili mo pagabayawon ang imong kamot batok sa bata, dili ka magbuhat kanya bisan unsa. Og karon na ila ko nga ikaw nahadlok sa Dios, kay wala ka magdumili sa imong bugtong nga anak kanako. Unya nakita ni Abraham ang usa ka karnero nga laki sa likod, kansang mga sungay nagapos sa kasampinitan, og gidali kini pagkuha, ug iyang gihalad kini isip puli sa iyang anak. Sa iyang kalipay og pagpasalamat, gihatagan ni Abraham og bag-ong ngalan ang balaan nga dapit, iya kining gitawag nga, Jehovah Jireh, nga nagpasabot. Si Jehovah magahatag. Dito sa bukid sa Moriah, gibag-o pag-usab sa Dios ang iyang pagpakigsaad, nga nagpamatuod uban sa solemni nga panumpa sa panalangin ngadto kang Abraham, og ngadto sa iyang mga kaliwatan latas sa tanang umalabot nga mga kaliwatan. Tungod sa akong kaugalingon nanumpa ako, nagaingon si Jehovah, nga tungod kay gibuhat mo kini, og wala ka magdumili kanako, sa imong anak, sa imong bugtong anak. Sa pagpanalangin, ikaw pagapanalanginan ko, ug sa pagpadaghan, pagapadaghanon ko ang imong kaliwatan ingon sa mga bituon sa langit, ug ingon sa balas nga atua sa baybayon sa dagat, ug ang imong kaliwatan manag-iya sa mga ganghaan sa iyang mga kaaway. Ug diha sa imong kaliwat mapanalanginan ang tanan nga mga nasud sa yuta, kay gituman mo ang akong tingog. Ang dako nga buhat sa pagtuo ni Abraham nagatindog sama sa usa ka haligi sa kahayag, nga nagasidlak sa agianan sa mga sulugoon sa Dios diha sa tanang nagasunod nga mga katuigan. Si Abraham wala maglikay sa iyang kaugalingon gikan sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Niadtong tulo ka adlaw nga panaw may igo siyang panahon sa pagpangatarungan og sa pagduda sa Dios kung buot pa siya. Tingali mga tarungan kahasya nga ang pagpatay sa iyang anak, pagailhon nga siya usa ka mamumuno, ang ikaduhang kain, nga kadto mauunya ang hinungdan nga pagadumilian ang iyang pagtulunan o pagayamiran, og sa ingon niini malaglag ang iyang gahom sa pagbuhat og maayo ngato sa iyang isig katawo. Tingali kahamuhangyo siya nga ang iyang panuigon mao ang magpagawas kanya gikan sa pagkamasinugtanon. Apan ang patriarka wala mo dangop sa bisan hain niini nga mga pamalibad. Tawhanon si Abraham, ang iyang mga pasyon ug mga pagpakigdugtong sama sa ato, apan wala siya muurong sa pagsukna kung unsaon pagkatuman sa saad kong patyon si Isaac. Wala siya magpabilin sa pagpangatarungan uban sa iyang nagangot-ngot nga kasing-kasing. Nahibalo siya nga ang Dios makiangayon og matarong diha sa tanan niyang mga gikinahanglan, ug iyang gituman ang sugo sa takdo gayud.
Si Abraham mituo sa Dios, og kinigiisip kanya nga maoy pagkamatarong, og siya ginganlan nga higala sa Dios. Santiago Kapitulo 2, versikulo 23. Og si Pablo nagaingon, ang tao nga adunay pagtuo mao ang mga anak ni Abraham. Galacia Kapitulo 3, versikulo 7. Apan ang pagtuo ni Abraham, nakita pinaagi sa iyang mga binuhatan. Dili ba si Abraham nga atong ginikanan gipakamatarong man tungod sa binuhatan, sa paghalad niya kang Isaac nga iyang anak diha sa halaran. Masabot mo nga ang iyang pagtuo di ay naglihok duyog sa iyang binuhatan, og nga ang iyang pagtuo na hingpit pinaagi sa iyang binuhatan. Santiago Kapitulo 2, versikulo 21-22. Adunay daghan nga napakyas sa pagsabot sa relasyon sa pagtuo og sa mga buhat. Sila nag-ingon, motuo lamang kamo kang Kristo, og kamo maluwas. Walay bisan unsa nga mahimo sa pagbantay sa kasugoan. Apan ang tinuod nga pagtuo makita diha sa pagkamasinugtanon. Si Kristo miingon nga to sa mga Hudyo nga dili matinuhoon, kung mga anak pa kamo ni Abraham magabuhat unta kamo sa gibuhat ni Abraham. Juan Kapitulo 8, versikulo 39. Og mahitungod sa amahan sa mga matinumanon, si Jehovah nagpahayag sa pag-ingon, nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog, og gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan, og ang akong mga balaod. Henesis Kapitulo 26, versikulo 5. Si Apostol Santiago nag-ingon, ang pagtuo patay kung kiniwalay binuhatan. Santiago Kapitulo 2, versikulo 17. Og si Juan nga nagpuyo sa hingpit diha sa gugma, nagsulti kanato nga nag-ingon, ang paghigugma alang sa Dios mao kini, nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo. Unang Juan Kapitulo 5, versikulo 3. Pinaagi sa larawan og sa saad, ang Dios miwali nga daan sa maayong balita nga to kang Abraham. Galacia Kapitulo 3, versikulo 8. Ug ang pagtuo sa patriarka nalig-on diha sa manluluwas nga moabot. Si Kristo nag-ingon nga to sa mga Hudyo, ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga siya makakita sa adlaw sa akong pag-anhi, ug siya nakakita ni ini og naglipay. Juan Kapitulo 8, versikulo 56. Ang laki nga karnero nga gihalad nga puli ni Isaac, nagrepresentar sa anak sa Dios, nga maoy ihalad puli kanato. Sa diha nga ang tao gipahamutangan sa kamatayon tungod sa paglapas sa kasuguan sa Dios, ang amahan, nga nagtan-aw sa iyang anak, nag-ingon nga to sa makasasala, magpakabuhi ka, nakaplagan ko ang usa ka lukat. Ang tuyo sa Dios sa iyang pagsugo ni Abraham sa pagpatay sa iyang anak mao ang pagpahiluna diha sa kaisipan niya sa katinuoran sa maayong balita, ingon man sa pagsulay sa iyang pagtuo. Ang paghigwaos nga iyang giantos sulod sa mangiub nga mga adlaw ni adtong makahaladlok nga pagsulay, gitugot sa Dios nga mahitabo kanya aron nga siya makasabot gikan sa iyang kaugalingon nga eksperyensya sa kadako sa sakripisyo nga gihimo sa walay kinutoban nga Dios alang sa kaluwasan sa tawo. Walay lain nga pagsulay ang mahimong hinungdan sa kasakit sa kalag ni Abraham kaysa paghalad sa iyang anak. Gihatag sa Dios ang iyang anak ngadto sa usa ka kamatayon sa pagtinga ug sa kaulawan. Ang mga manulunda nga nagsaksi sa pagpakaulaw ug sa pagsakit sa kalag sa anak sa Dios, wala tugoti sa pagpatunga sama sa nahitabo kang Isaac. Wala didtoy tingob nga mosinggit, iguna. Aron sa pagluwas sa kaliwat nga nahulog, ang hari sa himaya mitugyan sa iyang kinabuhi. Unsang kamatuoran nga mas malig-on pa nga ikahatag sa walay kinutobang kaluoy o gugma sa Dios. Siya nga wala magpalikay sa iyang kaugalingong anak kundi limitugyan hinuon kanya alang kanatong tanan, dili ba ihatag usab niya kanato ang tanang mga butang uban kanya. Roma Kapitulo 8, versikulo 32. Ang halad nga gikinahanglan gikan kang Abraham, dili alang lamang sa iyang kaugalingon nga kaayohan, o alang lamang sa kaayohan sa magasunod nga mga kaliwatan, kundili nga kini alang usab sa pagpahimangno sa mga binuhat sa langit nga walay salaog sa ubang mga kalibutan. Ang natad sa away tali ni Kristo og ni Satanas, ang natad diin nasalsal ang plano sa kaluwasan mao ang tulun-anang basahon sa kalibutan.
Tungod kay si Abraham nagpakita sa kakulang sa pagtuo diha sa mga saad sa Dios, siya gisumbong ni Satanas sa atubangan sa mga manulonda ug sa atubangan sa Dios nga napakyas siya sa pagtuman sa mga kinahanglanon sa pakigsaad, ug tungod ni ini siya dili takos sa mga panalangin ni ini. Ang Dios nagtinguha sa pagmatuod sa pagkamatinumanon sa iyang sulugoon atubangan sa tibuok langit, aron sa pagpasundayag nga walay ubos pa kay sa hingpit nga pagkamasinulondon ang pagadawaton, og sa pag-able sa labaw pa ka hingpit sa ilang atubangan sa plano sa kaluwasan. Maoy mga saksi ang langitnong mga binuhat sa talan-awon samtang ang pagtuo ni Abraham, ug ang pagpasakop ni Isaac gisulayan. Ang pagsulay labi pang malisud kaysa yan ni Adan. Ang pagtuman sa gidili, nga gipahamutang sa atong unang mga ginikanan, wala mag-apil og pag-antos. Apan ang sugo nga to kang Abraham nagkinahanglan sa labing masakit nga sakripisyo. Ang tibuok langit nakakita uban sa kahibulong og sa pagdayeg sa walay pagduha-duha nga pagkamasinugtanon ni Abraham. Ang tibuok langit nagbayaw sa iyang pagkamatinumanon. Nabisto ang mga sumbong ni Satanas nga baka. Nagpahayag ang Dios nga to sa iyang sulugoon nga nag-ingon, karon na ila ko nga ikaw nahadlok sa Dios, bisan pa sa mga sumbong ni Satanas, kay wala ka magdumili sa imong bugtong nga anak kanako. Ang pagkigsaad sa Dios nga gimatuod ngadto kang Abraham, pinaagi sa usa ka panumpas sa atubangan sa mga binuhat sa ubang mga kalibutan, nagpamatuod nga ang pagsugot pagabalusan. Malisud bisan pa alang sa mga manulunda ang pagsabot sa misteryo sa kaluwasan. Ang pagsabot nga ang komandante sa langit, ang anak sa Dios, magpakamatay alang sa tawo nga nakasala. Sa diha nga ang sugo gihatag nato kang Abraham sa paghalad sa iyang anak, na dani sa kaikag ang tanang langitnong mga binuhat. Uban sa hilabihan nga kaikag ilang gibantayan ang mataglakang sa katumanan ni nga sugo. Sa pangutana ni Isaac, hain man ang nating karnero alang sa usa ka halad nga sinunog, og si Abraham mitubag, ang Dios sa iyang kaugalingon magahatag sa nating karnero, og sa diha nga gipugnan ang kamot sa amahan samtang iya naunta nga kuhaon ang kinabuhi sa iyang anak, og ang karnero nga laki nga gitagana sa Dios gihalad puli ni Isaac. Niini gibobo ang kahayag diha sa misteryo sa kaluwasan, og bisan ang mga manulunda nakasabot sa labaw pakatin-aw sa kahibulongang pangandam nga. Gihimo sa Dios alang sa kaluwasan sa tao. Salamat sa pagpamalandong. Ayaw kalimti og like, share, og subscribe alang sa dugang nga mga espiritu sa tagna, nga mga audiobook.